sarang banggi itang sigbin. Linghi dire. Linghi dito. Bisag unsaon sigbin lang gihapon. Wag yun ninyo madakpi ang sigbin. Ha? Pasayo, laangi. Awan na akong baligya nga uling o kalabasa. Nahurot na og kauna ng sigbin. Dakpan na ninyo kay mudaghan adres Pilipinas. Bantay ko ninyo kay naalaan kog sigbin. Ikaw na ko ang uling o kalabasa ni Kapitan. Ato gyud ni siyang bantayan ha. Timan ba sa naibisi sa dalan, laang na nila ni Kapitan. Ay bantay ta, kay alarming kay das Pilipinas. Kalma lang, kay nahatay ka home. Si Kapitan. Bugo to.